kahadluki ang Dios og ihatag kaniya ang imaya. Kay ang takna sa paghukom nahiabot na. Quickly, the last great harvest would be ripened. Sa madali, ang katapusang dakong pag-harvest. Mapahinog kini, and Christ would come to gather the precious grain. Praise the Lord, mag-aigsunan. So, kining pagpadayag sa kinaiya sa Dios nga mahigugmaon ngan iyang katawhan kanato, dako og kalabutan sa pagsulti sa kalibutan niining walay katapusang maayong balita. So, nagpadayon by giving the gospel to the world. It is in our power to hasten our Lord's return. We are not only to look for, but to hasten the coming of the day of God. Praise the Lord, magkaigsunan. So, kung ang pagsuot langit nung kinaiya sa may gugmaon nga Dios, makapadali sa iyang pag-abot. Ngano kaha, tungod kay giingnan ta, He has put in it our power. He has put it in our power. Balikon ako, He has put it in our power through cooperation with Him to bring this sin of misery to an end. So, ni anas atong kamot, pinaagis pagkooperar kaniya, niini nga buluhaton, mapadali nato ang pagtapos niining makatalagmanon, dili maayo nga kahimtang og talan-awon sa kalibutan karon. Praise the Lord. Og ang nakanindot, mag-aigsunan, hinhin ako, balikon ang pagsulti kaninyo sama sa akong gisulti kagabi. Maayong balita. Ang maayong balita mao, the good news is that He will have a final generation of committed men and women whom He uses to complete His mission on earth. Pagkanindot, mao nang ganahan kay tamo sulti niini karon aron makadungog ang iyang mga katawhan nga giandam na daan niya nga mutubag sa iyang panawagan nga makigsaad o mutugyan sa ilang kinabuhi aron mahimong galamiton sa paghingpit niining iyang tahas dinhi sa yuta. Mao kining nahimugso ning atong sugilanon og pagtuon our mission, foreign lands. Usa kini nga proyekto, usa kini ka kananggi handom nako nga proyekto nga atong mapaabot sa tanan aron madugangan ang level sa atong pagtagad niining katapusang kalihukan. At least madungag-dungagan, maluag-luagan ang atong panabot o pagkinabuhi niining katapusang mga kalihukan. So, dalon ko kamo niining sugilanon may tungod sa mga panghitabo sa laing mga dapit sa kalibutan. Praise the Lord. O kini nga mensahe atong gididikar sa tanang matugyanon sa ilang kinabuhi, committed men and women, nga mao'y mutapos nining tahas, nga karon gipahaluna sa Ginoo sa tanang dapit nga gitawag foreign lands. Nanawagan kita karon nga paminaw kamo niini nga pagtulunan,
Kay basin kini makatabang diay sa atong paglantaw nga ang Dios naghatag direksyon sa pagtapos sa buhat niya maong gipahaluna ta tagsa-tagsa bisan diing suo ka niining yuta. Mga kaigsunan, sugda nato. Ang tanang magsusulat sa kasulatan nagahandom og nagatinguha nga makaabot na gyud ang katapusan. O ang tumoy sa sugilanon niining gitawag dakong sugilanon sa pagluwas, musangko sa pagbalik sa atong Ginoo. Og maunay atong gituohan, maunay atong gisulti, og atong gitan-aw ang kulang, og ato nang napundar sulod kagabi, og diining pipila ka mga minuto sa pagsugod, ngawa nay nakulang batasan ng isyos katapusan maoy gikinahanglan. O karon tanaw na to unsay gahom niini kung ang iyang katawhan magsuot nas iyang langit nung batasan. Unsaon pagtapos ang buluhaton sa Ginoo gikan sa gitawag sa atong mission statement, loving witnesses nga mga sumusunod nga katawhan sa Dios. Tanaw na to, silang tanan nga magsusulat sa kasulatan, nagtinguha nga makaabot sa dakong adlaw nga ilang gilantaw kaniadto pa. Apanwa na sila, tuwa nas lubnganan. Kabahin niini ang usa ka sinulat nga banggitan sa kasulatan, ang libro ni Daniel. Praise the Lord. Sa libro ni Daniel, bisan tuod remote na nga dapit kaniadto, apan makita nato niya na nga aduna gayoy mensahe nga gidpaabot ngadtos unahan sa sinulat ni Daniel ang pagbalik sa atong Ginoo. Atong suituhon kini makaigsuunan tungod kay gusto nako mga kapaglaom nga mapaabot kaninyong tanan nga nagapaminaw karon ang bag-ong pagtulon ang madugang saan na anad na nato nga nadunggan nga pagtulunan. Paabuto nato dinhi pipila ka mga minuto. Nasayod kita nga adunay usa ka hari nga nagtamgo sa nalimta niya nga damgo. O gusto siyang mahibalo niini. Din sa libro sa Daniel, nasulat kining damgo ni Hari Nabucodonosor. Naanad na tanini, pero paminawa lang, hulata lang, og asa ang partihan niini ang atua, klarohon ako. Nalimot siya sa iyang gidamgo. Nga tungod niya na, gusto siyang nabalakang niyang nahasol siya, nga gusto niyang mainumduman ang iyang gidamgo kay may kalabutan gayud kadto kaniya ingon nga hari og kaugmaon sa iyang imperyo. Pagkagalaan, mga kapaglaom, dalaygo ng Dios nga niining dapita sa Babylonia, dunay usa nga ginyanlag si Daniel nga nakahimo sa pagsulti sa hari sa iyang gidamgo human niya kini gipangayo sa Ginoo. Take note, doon na ako'y gipanglakturan nga sugilanon. Tungod kay doon ako'y direksyon karon. O ang naitabo, mga kaigsunan mauni. Miatubang siya sa hari, sa lagtod niya na istorya, kaya nahibalo naman tang tanan ining suhito ha. Apan ang iyang gisulti nga to sa hari, unsa? But there is a God in heaven who reveals secrets. And He has made known to King Nebuchadnezzar what will be in the latter days. All right. Daghagdala, aminsay. Sundalang. Unsay nakita ni Nabucodonosor, ni Nebuchadnezzar, nga gi-explikar ni Daniel, nga iyang gipangayo sa Ginoo o gihatag kaniya, og naminaw ang hari.
may tungod sa dakong larawan, nga nagisgot og mga gingharian. Mga kaygalaan na nakanindot niini, kay kini naghulagways mga gingharian, sugod sa kang hari Nabucodonosor. Og sa mga nagsunod-sunod nga mga gingharian, paubos, gikan sa ulo nga bulawan, sa lapi nga bukton, bronze nga tiyan, puthaw nga bitiis, og sagol ang puthaw og yutang kolonon nga lapa-lapa. So, mga gingharian, ang nakanindot magaigsunan, kay gilaktod ko na niyo pag-istorya, tanawa na lang ninyo, unsay sunod ka mahitabo. Tungod kay gisaysay, samtang gisaysay kini. Gisaysay kini. Ni Daniel, magaigsunan, nakita niya, gipakita niya, kang hari Nabucodonosor, ang mahitabo sa iyang gingharian, sugod sa iyang panahon, hangtod sa katapusan. Praise the Lord. O kung atong basahon karon, ang nasulat sa Daniel 2, versikulo 44, sa in English nag-ingon din and in the days of these kings, the God of heaven will set up a kingdom which shall never be destroyed, and the kingdom shall not be left to other people. It shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever. Sa nakita o giulagway ni Daniel, ang gipahinumdom niyang gidamgod sa hari, o gisaysay niya kini, ang tumoy na istorya may tungod nga dunay Dios sa langit nga magtukod ging harian nga dili na mapukan o kinimulungtad sa walay katapusan. Busa sa Daniel 2:34 giingnan siya, you watch while a stone was cut out without hands, which struck the image on its feet of iron and clay, and broke them in pieces. The God of heaven will set up a kingdom which shall never be destroyed. O kunya, unsa ba? It shall break in pieces and consume all these kingdoms, and it shall stand forever. Well, mauna to ang istoryas, Daniel 2. Naon sa may buti pasabot, nimo pastor. Mga kaigsunan, ang mensaheng nadunggan nimo karon, gikan kang Daniel, nga gipadayag sa Dios, naghisgot og mensahe para sa tibuok kalibutan, sa mga gingharian. Abi ninyo unsay tubag ni Nabucodonosor sa pagkadungog niya ni ining mensahe. Versikulo 46 o 47. Then King Nebuchadnezzar fell on his face, prostrate before Daniel, and commanded that they should present an offering and incense to him. The king answered Daniel and said, truly, your God is the God of gods, the Lord of kings, and a revealer of secrets. Unsa may naa ni anang bersikulo? Magkaigsunan, nakumberter si Hari Nabucodonosor, ang pinakabanggiitang tao sa ilang panahon ni ining Babylonia nga gingharian. Hari sa Babylonia, pinakabanggiitang imperyo sa iyang panahon.
apan tungod kay nakaabot kaniya ang mensahe na himo siyang tumutuo sa Dios. Praise the Lord. Kamong mga nagsunod sa an hour at doon kada kadlawon, noon na po'y banggiitang hari dito, nga itong gisubay na tumiging simana, nga nakig-away po sa Ginoo si Paraon, o kadtong pakig-awaya yun niya, grabe yung tigi niya, hantod, gipuo silang tanan, giparot silang tanan, kauban siyang kasundaluhan sa dagat nga pula, mao'y ilang nahimong lubnganan. Dinhi na sa banggitang hari sa iyang panahon nga nakailas Ginoo, nakailas sa Dios, pinaagi sa pagsulti ni Daniel. Mga kaigsunan o mga kaigalaan, dunay butang nga importante kayong atong madunggan karon. Sige man ta kadungog ni ining minsaya. Mauman kini ang gigamit nga mensahe labi nas unang mga adlaw sa pagpangwali ni ining mga Adventista. Wa bata nakakita o nakabantay nga ang unang nagsulti ni ining nga mensahe si Daniel, og ang iyang unang gisultihan ang hari mismos pinakabantugang nasod sa kalibutan sa ilang panahon, og ang unang nakonverter mao kining haria. Wa ba mo nakabantay? Asa ba si Daniel niining tungura? Dili ba to Asya sa foreign land? Asa si Daniel? Tua sa langyawng dapit, dili iyang lugar. Apan tungod kay ang Dios nag-arrange sa mga kahintang og nakakita siya kapiyalan, kasaligan, iyang gipaabot ang mensahe ngadto sa ari sa usa ka classic nga kasinatian. Praise the Lord. Walay imposible sa pagpaabot sa Dios ni Daniel sa tanang nasod nga imong naabtan kung asa ka karon. O sa lang kabutang ang naadinha nga gahom nga kinahanglan mabati sa tanan na ani Daniel ang usa kapag kinabuhing Dios nun, busa maantigo ang Dios kaniya nga mogamit bisag na apa siya sa foreign land. Mao kini ang prinsipyo ni Daniel. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself. Tuwa na siya sa langyawng lugar. Tuwa na siya sa laing dapit. Apan nagpabilin nga naghimo siya pagigsaad nga di good siya mag-usa. Di niya hugawan ang iyang kaugalingon. Na-resolve na ni Daniel. Sa Andrews Study Bible, page 1110, nag-ingon, because Daniel resolved to remain loyal to the Lord, he could not allow himself to absorb into Babylonian culture in ways that conflicted with holiness, including eating the meat of unclean species of animals. Kung sa gisulti, naresolba ni Daniel sa iyang kinabuhi, nga bisag na asyas dili niya dapit, apan magpabilin siyang magmatinod anon sa iyang Ginoo. O nagtuo ko og dako, mga kaigalaan, magkapaglaom. Nga kung asa kang dapitas kalibutan karon, kung nagpadayon kas pagkamatinumanon sama kang Daniel, ang Ginoo mag-andam kanimog paagi aron maggamit kaniya aron lang makaabot ang mensahe sa mas napaabot ni Daniel kang hari Nabucodonosor. Dalaygo ng Diyos, magaigsunan. Og nagtuo ko og dako. Magpasalamat tas Ginoo nga hinog na yun ang panahon. Kay bisan asa ka mo adto nga mga nasod sa limitado lang na kong naadtuan,
dunagyoy mga katawhan, labinag mga Pilipino, labinag taga Mindanao nga mga Adventista, nga mga nagmatinud-anon sa Ginoo. Praise the Lord. Tanawan niyo balik ang sigilanong kaganina. Unsay na itamo kang hari Nabucodonosor? Mihapa siya ang iyang naong sayuta. O humani ni atubangan ka Daniel. O misugo siya sa paghatag kaniya halad o insinso. Karon, doon ako'y gamay nga istorya ni ini. Magkaigsunan, medyo di na gyud ta pwede pang maghago. Balik-balik sa mga taong di mo to. Sa nagdali nga minsay sa Ginoo aron mapadali ang pagkabuot sa kalibutan. Di ta mabalaka, di ta mahadlok, di ta maundang, ano? Kay kung magpabilintang matinud-anon sa Ginoo, magpagamit itugya to tong kagulisa nga magpagamit niya, ablihan niyang agyanan, nga bisan pa ang mga dili tumutuo, mutabang sa pagtapos sa balaan niyang kalihukan, kay makasabot man sila, kanang nasabta nilang, dili masabta ni ining uban. Mga kaigsunan, gitinguha sa Dios, og mao kinang nakatatak sa atong iglesia, ang gitawag mission statement nga mahimo kitang mahigugmaong mga saksi. Kining Christ-like in character, mapakita sa kanatong tanan, og di na imposible sa Ginoo ang paggamit kanato. Di kay dili manato gamiton siya. Siya na may mo gamit kanato. Kay nakasiguro man siya sa atong tagsa-tagsa ka mga kinaiya. So nagpadayon kining isyu nga pinaka-importante ni ining katapusang kalihukan. Character building is the most important work ever entrusted to human beings. And never before was its diligent study so important as now. Karon magkaigsunan, mga kapaglaom, mga kaigalaan, dini nato kung bisan kinsa ka man, bisan unsa ba imong tinuhan, karon ato nang hinay-hinay nga masabtan, batasan ang issues katapusan, o kini di na mo ilang tinuhan, tungod kay daghan ang katawhan sa Ginoo nga nagkinabuhig maayo kuwang na lang ang pagkabot nila og tigomon sila aron maandam nas pagbalik sa Ginoo bisan diin kapang dapita. Mga kagalaan, mao kini ang tinuod nga edukasyon nga gisulti dinhi. The good news, mao kinang maayong balita. True education does not ignore the value of scientific knowledge or literary acquirements, ingon ang Espiritu sa tagna. But above information, it values power. Above power, goodness. Above intellectual acquirements, character. O kung sa'y may tabo, niini, ang ingon sa padayon, the world does not so much need men of great intellect as of noble character. It needs men in whom ability is controlled by steadfast principle. Mao ni ang isulti sa Espiritu sa tagna. Ang kalibutan karon wa kaayo nagkinahanglan niya ng mga katawhan nga dagkog kaalam kun dili maayo makaturunganon halangdon ilang mga batasan. Nagkinahanglag mga lalaki nga gibutan sa unsa makanunayon dili mairog imubabol nga prinsipyo. Mao kini ang gikinahanglan sa kalibutan karon mga katawhan sa Dios, kansang mga batasan, kansang mga baruganan dili mairog iyas Ginoo. Og kini mao'y iyang mahimong galamiton sa katapusan. So, doon ay panawagan. Nagipabot kanatong tanan, sulat gikan sa Espiritu sa tagna, especially
for the last days. Nagingon din read the book of Daniel. Call up, point by point, the history of the kingdoms there represented. Behold statesmen, councils, powerful armies, and see how God wrote to abase the pride of men and lay human glory in the dust. Timan na antani, insakto rabagyod, ni ining pagkawaliha, pagkasultihan na to karon, inaugurasyon diha sa Amerika, sa ika-47 nga presidente sa United States of America, ang giila nga si unpredictable President Trump. Apan sa duyog ni ining taknaa, kita gipahibalo nga way taos yuta nga makalabaw sa gamhanan nga Dios. Mihapa na sa hari na Nabucodonosor. Kaya ang Dios gayud ang matuman. Ang nakanindot makaigalaan o makaigsunan. Giingnan kita, sometime during the current period of divided powers, God will suddenly intervene and set up His eternal kingdom throughout the whole world. O kung sa sunod nga may tabo, giingnan ta, the New Testament identifies second coming as the cause of this sudden and universally recognized end of human civilization as we know it. Sa dili madugay, mahitabo na gayod kini. Kalit lang mo tapos sa kalihukan, sa kalibutan, ang pagbalik sa gamhanan nga Dios nga mo pahaluna sa iyang harian nga wa na'y pagkatapos og mulungtad sa kangturan. So wa na'y gisultinas balang kasulatan, way igong taong banggitan o bantugan nga mulabaw og mutupong sa Dios. Kung dunay musulay, musuligo ra sila musulay, apan katiting basi katiting di kahimo sa pagtarog ni ining gamhanang Ginoong mao'y nagpahaluna sa mga hari sa yuta. Balik ko na ko ang sinultian nga gigamit na ko sa miyaging tuig. Ang atong Ginoo nga atong gituuhan kasaligan. Nagkinahanglan silang katawhan nga nagkinahanglan siya katawhan nga iya usab nga masaligan. Kansang mga batasan na pundar sa iyang prinsipyong langit nun, sa iyang pundasyon sa iyang gingharian, ang iyang gugma. Aron matuman ang iyang plano sa pagluwas ni ining yutaa gikan sa pagkaulipon sa kaaway ug sa sala. Og nganong nakasiguro ta nga mahitabo gayud ang tanang gisulti niya, tungod kay siya ang Dios sa sinugdan, siya usab ang Dios sa katapusan. Siya ang nagsulti sa mga planos kinabuhi og dangatan. Siya ang naghatag sa tagna og sa pag-abot sa insaktong panahon niini. Siya ra usab ang mutuman. Og mao kini ang Ginoo nga atong gialagaran. Ginoo sa tibuok nga universo og ang ubos ni ana nga mga dapit diin kita gipahaluna. Giila nato foreign lands. Busa ang Dios nga atong gialagaran, labaw pas mga tao og sa ilang gituhan, sa ilang matag kultura, dapit og mga lugar. Og atong bansayon natong kaugalingon, nga kita kabahin sa balaang kalihukan, nga ang naghimog direksyon ang langit, ang atong Dios, og kita kung maantigo ng makatugyan sa itong kaugalingon, sa pagbuot niya, gamito niya tanang sirkumstansya, mapaabot lang ang minsay, tanang kabutono niya, bisan diing dapita, busa, pangandam na. Pangandam na. Praise the Lord. The Ancient of Days, the living God, the source of all wisdom, the ruler of the present, the revealer of the future, read and understand how poor, how frail, how short-lived, how erring, how guilty is man in lifting up his soul in vanity. Wa gay taong makahimo sa pagpaisa siyang kaugalingon batok niining halangdon nga Dios. Kinsa ka lang man, og maghunahuna kang wala na Dios,
kinsa ka man, kamubo, ranimog panuigon si mong kinabuhi, makaako ka sa pagbutang-butang nga walay Dios, nga tag-iyas universo nga nag-irog-irog ni mga hari sa kalibutan, gikan pa kaniadto, karon ka lang mutungha og moingon walay Dios. Imposible nga himuunas mga dunay insaktog relasyon nga nagkinabuhi duol sa iyang manluluwas, nga iyang gisaligan bisan diin siyang dapita. Busa, makagalaan. Nining kagabion, giingnan kita, the light that Daniel received direct from God was given especially for these last days. Ang direktang kahayag nga gihatag sa Dios kang Daniel, gihatag kini pinasay alang sa katapusang mga adlaw. The visions he saw by the banks of the Ulay and Hiddekel, the great rivers of Shinar, are now in process of fulfillment, and all the events foretold will soon have come to pass. Sa dili madugay kay nagpadayon man kini nga proseso, mulabay na gayud kini. Praise the Lord. O gikinahanglan nimo og nako karon nga buhion kining espiritu sa pagkamisyonaryo. Thus, missionary spirit needs to be renewed in our churches. God designs that life-giving beams shall, through the individual members of the church, shine forth to the world. Dalaygo na Ginoo. O atong leksyon karong gabi ng atong timan-an. Resolve to remain loyal to an experienced God. Praise the Lord. Di ka man siguro hanas sa dapit, diin ka napaluna karon. Apan ayog kalimot, ang imong Dios nga mao'y akong Dios o atong Dios, sinati na, suhito na, naanad na, imo lamang siyang tinguhaon nga ikauban nimo niining katapusang buluhaton. O kun ka na, mao'y atong handom og tinguha, niining nabiling pipila na lang kadlaw sa kalibutan. Sa di pa mo matapos ang tanang kalihukan, makabuot na sa Ginoo ang tanang dapit nga atong gituuhan foreign lands. Dalay ko ng Diyos, magampo ta, makaigsunan. Labing kamanan ng Diyos, salamat kaayo sa imong dakong gugma, sa kaalam mong pagpasabot. Mahimunta kining dakong panalangin ka namo. Og magmalipayon kaming mga buhat, nga magmatinud-anon kanimo. Asa kami nimo gibutang karon. Salamat sa imong pagkabuot o pagpahinumdum. Among nasabtan nga imo giday kaming giandam alang niining panahon sa katapusan. Itugyan namo ang tanan kanimo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.